Sagaran gyud nga pangutana sa ahente or malisdan sa ahente is ang pagpangita og client. So basically naay tulo ka type sa kliyente or prospect clients nga pwede nimo maduol. Number one is ang students, working crowd, ug mga investors. Kini mga students mao ni mga students nga gikan sa lain nga provinces, let's silang Leyte, Bohol, Davao, Negros, Iloilo nga nag-study sa Cebu Doctors, San Jose, San Carlos nya naa ni sila sa apartment nag-abang pwede ni nimo duolon sila ofera nimo og mga kondo nga 18 square meter, 24 square meter or even mga house and lot nga 2 bedrooms nga pwede sila makastay dito for 4 years hantod mag-graduate sila. Sa working crowd pod pwede nimo di moadto ka sa IT Park, mangutana ka dito sa mga HR kung naa ba sila mga empleyado dito nga taga Leyte, taga Bohol, taga Negros, Davao nga interested mag kuha og unit nga bisag mga tag 2.4 million nga mga dili kay bugat mga kondo nya para sayon pod ka makaduol didto sa HR pwede nimo hagdon ang HR nga tagaan nimo sa referral fee para mo assist pod siya nimo. Ang investors mao ni mga tawo nga ang uban nini dealers mo palit silang balay mo baligya mo build silang balay ibaligya inana ilang style napoy uban ini nga mga developer gyud yang ilang trabaho is pag-develop gyud og mga projects within sa Cebu. So for example kini mao man ni ang owner sa Beachwater. So kung naa kayuta nga kanang available nga let's say lang tag 10 hectares, 4 hectares kini sila na chance nga ma-interest ana maka-commission pag nila. Sayon ra pod pagpangita sa investors kay kahibaw na magkadaan nga kini sila tag-iya og mga apartment, tag-iya og mga subdivision, tag-iya og mga business, let's say lang na maligya sila og car parts or mga used cars kini sila imong pa explainan nga kung mopalit sila og kondo pwede nila paabangan dito sa mga estudyante, pwede nila i-resell dito sa mga working crowd. So mao na ang mga type sa investors nga imong duolon nanay negosyo ba nga ofera nimo tagaan nimo ka idea kung unsa ang real estate o unsa ang paagi nga makakwarta sila sa real estate. So dili kayo lisod ang pagpangita, ang importante lang nga magkugi ka o mag-explain jud kag klaro nila ug unsaon nila ang pag-avail